Tultulan kita sa Ginoo sa dalan nga angay natong pagalaktan. Maong kung gusto ka igsoon nga maglakaw sa dalan nga katarong pagkinabuhi nga adunay Dios. Pahariya ang Dios sa imong kinabuhi. Tuod kay ang Ginoo magtultol gayud sa dalan nga angay natong subayon. Ang dalan nga makapahimuot kaniya ug dili katong dalan paingon sa kalaglagan. Ug kun sa kanunay igsoon imong ipahari ang Ginoo sa imong kinabuhi, lig-unon kagayud niya ug tultulan kagayud niya sa dalan nga angay nimong subayon ug kun bisan kapila pa ka madagma sa mga problema, sa mga kaluyahon or bisan unsa nga mga problema na imong masinati sa imong kinabuhi, bakunon lang gayud ka sa Ginoo ug dili kagayud niya pasagdan. Tagaan ka og kusog, kaalam, kahibalo ug kadasig sa Ginoo igsoon. Kung ang Ginoo naghari diha sa imong kasing-kasing, mawala gayud ang imong makabalaka ug kaluya tungod kay hatagan kaniya og kalig-on ug dili kita niya pasagdan. Bisan kapila pa mapukan ang mga tawo nga matarong, ang mga tawo nga adunay Dios silang kinabuhi, makatindog lang sila dayon tungod kay adunay Dios nga mubakon kanila, adunay Dios nga mulig-on kanila. Salmo 37 versikulo 23 hangtod sa 24. Tultulan sa Ginoo ang tao sa iyang pagalaktan ug lig-unon niya siya nga nagpahimuot kaniya. Sa 24, kung mapukan siya, makatindog siya dayon. Kay bangunon man siya sa Ginoo. Igsoon lahi ra gyud ang kinabuhi sa tao nga adunay Dios, nga nagkinabuhi nga nagpahimuot sa Dios, nga nagkinabuhi subay sa kabubuton sa Dios. Tungod kay tultulan siya sa Ginoo sa dalan nga angay gyud niyang subayon ug lig-unon siya kanunay sa Ginoo sa iyang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. God bless sa tanan.